Yo, what's up mga kapobre? Mayong buntag ninyong tanan diha. Sabado. Adlawng Sabado mga kapobre. Ato sa trabaho last day ron sa semana. Trabaho na sa ta. Para sa ekonomiya. Tuta kay alas ko na. Alas City 25. Salamat des tanan ng kuan ha nag-attend sa kong premiere gabi eh. Ay sa mga bago pa diha. Ayaw kalimot sa pag-subscribe. Ya, tunta mga kapobre kay udto na. Udto na siya. Takita to sa trabahoan mga kapobre kay udto na. Medyo basig malitar. Ada siya tamalit kay 25 pa man. Takita dito, bye-bye. Okay mga kapobre, nabot na ko diri sa among trabahoan niya. Dapat ngutang. Nangutang sa amig kape kay para suwas paniud to. Nya mga to sa amig lapo-lapo mga kapobre, kita-kita ta dito kay akong kape ako sa resource bag para paniud to ni sabog-sabaw ba. A few moments later. Mga kapobre, naabot na to sa lapo-lapo mga kapobre. Okay mga kapobre, naabot na mi diri mga kapobre, magilis ami sa among uniform pang trabaho ha. Kay init kayong Saudi Amerika. Okay mga kapobre, magkailis na mi mga kapobre, magtrabaho na mi dito niya. Kita-kita altag balik diha mga kapobre unya kay ako sa ni-charge akong cellphone lubat. Babay niyong tanan diha. A few moments later. What's up mga kapobre, maayong odto ninyo diha. Alas 12 naman ay kuno ko mga kapobre niya. Patak ako mano finishing sa pika saping. Ano ni dire? Anong gitrabaho ron? Maniud to sa amin kay gutom. Pumalit pa may sudan. Kita-kita ang taon niya dito sa kuan. Taon niya, taon. Pumalit sa aming sudan mga kapobre kanalang baratohon kay taihon ra gyapon ng ngita sa aming sudan. Wala tinai tag 5 na to no. 5. Tag 5 na lang. Tag 5 ang tinae, ang tiil tag 4. Arin lang ta sa tinae kay may bukog. Makaon pa tanan og ato kas tiil, namang bukog malabay man. 20 lang ako boss. 20 tinae. Pili man. Hindi pili. Away pili-pili basta tinae mao na. Ala. Ah. Lupot. Sausawan. Boleh rasa tu kan? Yeah. Okay mga kapobre, humana tagpalit o tinai. Tinai sa chicken. Daon tanan ang piliti. Oh, may ni kasta iti apil. Dai vitamin sa ni. O agat kas tiil nagya po iti kay Tulog tu kita. ukap matog iti ang tiil. Parehar ng lamiya, iti gyapon. Bago ka palit og buhat kay na shoot ko atong kuan. Short ko to pag sweldo eh. Paano ka palit buhat? Ah. Mau si tinai. Tinai is manok. Ini dapat niya mo do. Adaw buntag ko man. Ngayon may dawan.
Ha? Dito ba? Tiil on tato nya. Mara man kang tinai. Bukas tiil. Laban man bukok. Kapag garas tinai kay makausanan. Wato ka sa tiil nga nay iti. Ari na tinai. Ari na tinai, nay ka pa iti. Wala kayo dyan. Kamu ay nga, dito na eh. Ay singko no. Ay singko. Limpyohan masih nilagad. Nani, tinggal kuan sa inyo ba? Canggih-canggih dito sa inyo ah. Nai, ba't mo maligya na dito sa inyo, mga kuan-kuan. Tindahan ka. Maligya og. Ang mga canggih-canggih ba? Tak saraman. Kedua kada sabado. Hindi ka muna umili sa lagi. Okay mga kapobre, humanatag paniod to mga kapobre. Nigarilyo sa amin og lumboy sa gawas. Kaya way budget. Long sa amin mga kapobre. Kita na taon niya. Sa among trabaho. Kapobre. Alaon na magsugod sa karangkada sa among lugaw. Guys. Sugod na sa karangkada sa among lugaw diha mo ha. Kita taon niya. A few moments later. Okay mga kapobre. Alas 3 na, murag tingwa na snap. Okay, may snap kami lumboy na mga kapobre. Yung itrabaho din mga kapobre oh. Finishing ko kay mahuman yung sunod simana, mahuman eh. Kabalhin biglang trabaho, laaya na bawa eh. Laay na yung lugar na kaya niya ba kay putol ng trabaho ba kay kami sapaw na priority na akong priority ano sabi-abihan ng trabaho ha muni amo rin yung distritan ron para mahuman eh kung kauban ito nagkasimbol og sira siya mga kapobre nagkasimbol og sira snack na oy nataglumboy mag-coffee break sa mga kapobre niya pares ang sigarilyo ay lumboy susunuan na may tabako gani ginapa ko inutang milisa nga 1 sigarilyo baga gid siya mga kapobre dito mura man gisig ni bahirig sa kuan padung sa gawas ang kinanipsan na akong ikuha kay parang dali ato pason ang kabaga murag kay mahumaning tubuan ni pero karong sunod semana mahuman gini siya dinig dangtag sa pando human finishing Kuya, nung baribol ito mo maglugit sa lobby? O, taga. Taga yun.
naabot ha babaw atong pinising kay mobo kay ta. Unya alas 4:30 na hinahinay miglakaw sa Binupis. Kita ta dito, bye-bye. Mga kapobre, basi matrakbanan among motor. A few moments later. Kapobre, naabot na mi dire sa among kuan. Binupis na sa tatay ay. Ano yung pinakagwapong driver dire sa kuan, Savers. Nya taas mo kay pila rin sa mi dire. Ana taas kay linya oh. Sus. Mga kapobre, mauli na ta mga kapobre kay hapon na. Let's go. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Naabot na ko sa amuhang payag. Ya, mura magngit-ngit mga kapobre, magpasigas ito sa atong solar system. Mo niya mong solar nga gamay mga kapobre. Itong pasigaon. Okay. Mo niya mong kuandre mga kapobre. Sinsya na muna among payag kay wa pa kita ni baka plaster ug maayo ni atong mga butang. Kay wa pa tay klaro, wa pa ni mahuman ni ato ang payag-payag. Siga na solar mga kapobre. Mag-ilis ako kay murag. Yo, what's up mga kapobre, maing hapon ninyong tanan diha. Ya, ano ko dire nakahuman ako ilis. Human ako ilis sa akong short. Ya. Nga akong bibi. Bibi nga gamay. Nya dili lang ko taso na akong vlog mga kapobre. Salamat diha sa tanang nagsuporta sa ako ang channel diha nga bisag puro ra na mga pinubre diha nga ako ang vlog. Daghan kay salamat inyong tanan diha. Nya sa mga bago pa nagtan-aw sa akong channel diha, palihog ko diha subscribe. Nya i-press ang bell button and select ang all para update sa ako ang mga video. Ano ko tas on mga kapobre, taman. Bye bye inyong tanan diha. God bless. Amping tanan.